Hello there. Ani ano sa kita sa atong LV Amor Cares. Niini nga gutlua ato na sang hisgutan ang may tungod sa verbal abuse. So, nakadungog na ba kamo kung unsa ka ng verbal abuse? Kung wala pa atong i-explain ka na kung unsa ka ng verbal abuse, no? Usa ka na siya sa social problem or concern may tungod niya ng mga tao nga kana bitang maayo kaayo mo pasakit og istorya batok sa ilang isig kaingon. Pare-pareho po kana siya sa bullying, no? Kanang magbully, kanang mga sakit nga sinultihan, no? Kinsa kaayo ang ilang himuong biktima niini kanang mga kanang verbal abuse, no? Doon na gina sila ganahan kaayo nga himuong biktima ni ana, no? Usa ni ana kana bitang kalagmitan sa mahimong biktima ni ana kanang mga person with disability, kanang dunay mga diferensya sa lawas. Unya ilang una nga ilang i-control, no? Ilang i-control. So kalagmitan yun, di tingali tanan pero kalagmitan nga mabiktima ni anang verbal abuse kanang mga PWD. Ingon man usab sa bullying, no? Biktima gyud in taon ana ang PWD. Saksi gyud ko ana kay usa ko ka disable nga tawo, no? O ang uban pa nga mabiktima ni ana kana bitang murag lower sa status nga kahintang sa ekonomiya, ekonomikanhong kahintang sa tawo, no? Usa ko na siya sa biktima ni anang verbal abuse kana bang murag kaminusan dayon bisag unsaon na lang pag-istorya, no? So mao kana ang pipila ka mga katawhan o katupong mga katawhan nga kana bitong maingon ato nga wala na, of course appeal na sa social status, no? Kanang medyo wala makahuman inaana dayon muna pasakitan na lang og istorya, no? So unsa may maayong buhaton kung kita mubati na ni ana, no? Nga kana bang murag biktima kita ni anang verbal abuse kanang mga pasakit og istorya kanang bullying, no? Moingon sila sa akong research, ignore it. Inaana bagod ka sayon, ignore it. Easier said than done. Dali ra kay sultihon na nga apasag bilang ayog ang bata. Pero sa hingtungdan dili biya lalim, sakit biya na. Sakit na, no? Pero wala man tay laing mahimo. So atong pilion nga ato lang i-ignore, ato lang murag ibaliwala ba. Ato na lang magpabungol-bungol na lang ta. Nga kunuhay wala ta makabati, wala ta masakiti. So ingon ana na lang, ato na lang pilion. It's a matter of choice, no? Dayon ang uban mo ingon nga, aday pasag di. Ayog ang bata na mo undang ra lagi na og dili nimo ang baton, no? Again, sayon ra gihapon kaayo na sultihon pero kana manggong pag kuan ni ana, pag demonstrate ni ana, no? Apan sama sa andan, we have to make a choice. Di lang po nato ang baton gyud, no? So mawala naman po labi maghilom ra pod, no? And then pero unsa man kaayo ang mga resulta ni anang verbal abuse, ni anang bullying, no? Of course, the hurts and the pains, no? Sakit na siya. Sakit na emotionally, psychologically, dili gina siya makahatag og kaayuhan sa hingtungdan, no? Labi na kung kanabitong lalong jud kaayo ang unsa na ang pagkaistorya, no? Apan kana lang dawato na lang ug ganahan ka mo hilak ug ganahan ka mag dangoy-ngoy dito sa Ginoo, idangop sa Ginoo, dangoy-ngoy na lang gyud inana, no? Kana mga tao pud nga magbuhat ana pare ng verbal abuse, mga bullying, actually ko ana sila murag maingon nato ba nga doon na sila flaws sa ilang kinabuhi, doon na sila cover up baka nga dili sila gusto nga ingnon nga nasina baka or insecure o mo man na diha kung insecure ang tawo, nasina ang tawo, purbida gina siya mo istorya, no? Maingon na ng uban nga bali pug ka maka-istorya mura man kag dili man na makaog iro nga kanang ingnon ka nga kanay mong istorya dili makaog iro murag grabe na gyud na ka hasta ang iro dili mo kaon, no? So
mausab ka na nganong mag-verbal abuse sila, gusto pud sila nga mo control sa kinabuhi sa mga tawo, labi na to mga tawo nga ubos nila kahimtang, mga tawo nga dunay diferensya, mga tawo nga wala gyud na abot, no? Kung ilang i-verbal abuse ang kadtong doon na rapoy na abot, doon na rapoy na accomplish, how much more ang wala. Naagi mga tao nga inanak mapahitason, no? Conceited, murag apil na anak niya. Gawas sa pagka mapahitason, mga conceited, mukuan pag yun, muhirit pag yung istorya, no? Which is painful, no? Sa hintungdan, lamig yun ang taibalos, no? Pero, aron walay gubot, kay it is kanibang mas maayo, mas makaayo kung dili na lang magtingog aron dili pud madaot ang relasyon. Pero actually ang relasyon anak madaot biya gyud kay syempre ang katong offended party malain naman gyud to. Dili naman gyud ganahan pud makig huylon-huylon, no? Pero lang sa katong okay ra gyud kaayo pud makig huylon-huylon, no? Nainana. Dayon unsa man ang mga cause kana yang effect ni anang verbal abuse, bullying, psychologically, emotionally, the pains, the hurt, no? Sakit na siya, dayon musulod po diha ang stress. Ang stress hangtod nga magluya, magdaot ang tawo, mahulog ug dili maagapan ang stress, depression, no? Usa po na sa inungdan nganong depress ang tawo, agi anak. Kamurag ang uban na dili ka take sa mga istorya, mga pagpalabi-labi, mo na ma-depress sila. Gikan pa to sa stress, dayon ma-depress, no? Ang uban ana di nakatulog, anxiety. Daghan kaayo og dili maayong resulta gyud kanang verbal abuse, bullying, kanang marites, marisol, kauban ra man na sila god. Mao ra man na sila kanang mga hinawayon, himantayon, hilabtanon. Oh, mura na silang mga klasiha, kuan lang, in English lang ng verbal abuse. Wala kay hinungdan no pagkatawo, inana no, daghan kayo inana. So mao kana naghatag ka anxiety, naghatag og stress, depression, kanang worry, dayon ang uban na mag-doubt, dayon maka-lower sa self-esteem, no? Self-esteem, mawad-an na din sila respeto sa ilang kaugalingon gani. Di na gani sila ganahan mo kuan silang kaugalingon. Murabag hate na nila ilang kaugalingon nga ngano gong ingon ani man ko. So ingon ana no dili gyud maayo kanang verbal abuse, bullying inaana, no. So ang mga tao pud nga ingon ana nga sakit og sinultihan, nahog na sila nga S lang sila, no. Muna ang mga S, moingon ana na basta mga S na gani. Ang ilang gusto nga sila ray tahuron, sila ray insakto, sila ray hawod, sila ray dato, sila ray maka-afford, tanan, no? So ingon ana na nang ilang feeling conceited ba? Feeling hawod, feeling rich, feeling beauty, no? So ingon ana. Dili lamang kay mga babae ni ana, ang mga lalaki usab, no? Naana sila mga verbal abusive, no? Labi na sila mga asawa o mga asawa nga wala yamoy trabaho sila ra ang trabaho. Grabe di kayo ang ilang verbal abuse anak, no? Puwera sa mga bana nga nahigugma gyud sa ilang asawa. Pero daghan pug kong naibawaan nga ilang asawa ilalang insultohon. No mo na siya verbal abuse apil na ng insulto, bullying, no? Mao na siyang mga kaubanan na sila, no? Oh, marites, mga marisol, mauna sila. So, akong usbon kanang kung biktima gani kita sa verbal abuse, ato na lang ihilak, idangop sa Ginoo, atong isulti tanan ang atong kahinawaing, ang atong kahiubos, ang kasakit tanan atong isulti niya, no? Pero di na pud magwanta, ato pong gitikon panagsa, no? Aron po dili ta kaandan. Aron po di ta kaandan kay kapoy pud kaayo nang magsige ra gid ta og pailog. Although maayo man ang pailog, maayo na nga virtue ang pailog. Patience, usa na siya sa fruit of the spirit, no?
love, peace, joy, long-suffering, o long-suffering patience, no? So, okay man po na siya kaayo. Kana, kon, maantigo kitang mudala. Pero mo man gani na nga gihatag na sa Ginoo aron gusto niya nga ma-master ginato na kanang love, gugma, kanang peace, kalinaw, kanang joy, kanang murag kahimut-anan bitaw sa kasing-kasing long-suffering mauna ang patience, no? Na gentleness, goodness, faith, meekness, and self-control. So, i-control na to itong kagalingon nga dili ta musuko, i-control na to itong kagalingon nga dili ta dili ta masakitan, dili ta matandog. Oh, yun, munay term. Di ta matandog sa bisan unsa nga mga istorya, salig lang sa Ginoo, no? So, muna I've been through a lot sa mga inaanak, mga verbal abuse, mga bullying, insulto, left and right ako nadawat anak, pero ako na lang kanibang gitipigan na lang nako sa akong kasing-kasing unya nangayo ko og strength sa Ginoo nga dili ko mubati og unsa pa diha, no? I know that the Lord cannot change my physical condition, but He can change my heart, no? Ana na lang mga palangga. So, have a good and godly day mga palangga. And please remember, when the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, mauragin na siya. Faith. Faith alone can save us from everything. With the help of the Holy Spirit, everything will be all right. So, please don't fail to subscribe. If you like the content of this channel, subscribe lang po kung ganahan mo. Like po. So, bye-bye for now. Og hangtod sa sunod natong panag Kulo ka Bildo. Bye-bye.